out sa tanang tanaw ning Peking naot nga mo kauyon mo ani. Shout out sa tanang taga Banika bahay si Bunga sa tanang taga Libuo bahay si Bunga Cebu ni Junior Mundido sa kong magwang si George ni Rosa. Sa tao ko sa akong mangon nga si Anastasio ni Rosa sa Tuas Manila. Ug sa tanang mga vloggers, shout out to sa tanang mga vloggers, tanang mga sponsor ug sa tanang mga YouTubers. So salamat daan sa iyong pagtanaw sa akong nining akong video. ug God bless always kanatong tanan. Salamat sa Dios.